mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pasalamat ta sa atong mga nag-vigil sa Alliance of Two Hearts for reparation sa mga sala sa kalibutan, sa katawhan ug alang usab sa pag-ampo sa kalinaw sa tibok kalibutan. Nakahimo sila sa pagbilar nining niaging gabi. Nya kita usab karon padayon maghandom o maningkamot sa pagsunod sa pagkahiusa sa kasing-kasing ni Maria ug ni Jesus aron makabot ang kaluwasan. Iampo nato ng atong mga benefactors and donors nga nakighiusa nato dinhi. Pinaagi silang paghigugma sa atong mga proyekto o paghigugma sa simbahan o sa mga proyekto nga ato karong ginahimo. Sige silang palit og slots nga unta hatagan sad sila sa Ginoo sa tinuod nga kahiusa sa kinabuhi o kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o makagagahom nga Dios, hingpita kanunay dinhi kanamo ang sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw aron kami nga imong gibag-o pinaagi sa bunyag nga balaan makapamunga og daghan ubos sa imong panalipod ug makadangat kami sa kalipay sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlaw igpapahulay hapit tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudeo sa daghang mga tao nangasina sila ug misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang ginsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan.
Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila ug gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon nahimong magtutuo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit niadtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babaeng dili Hudiyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonio. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang bala ang bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy o sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdayi. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayang ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan, ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron hibayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pasalig ni Jesus sa atong Ebanghelyo portigyong ninduta. Iyang gisulti dinhi, og buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Di ba nindot kayo, no? Hawa mo ninduti. Sa akong ngalan, mo na nga sikat kaining paggamit sa ngalan ni Jesus. Daghan kay mo, in the name of Jesus. Di ba? Mahana dita, in the name of Jesus. Inigsulti na to anab. Nagisulti man niyang matuman. Nakasabot ba mo ani? Lingay mong tupad. In the name of Jesus, mausab ng imong naong. Sige. Ingna ko no. Tanaw na to. Kaya nga man siya, Jesus, buhaton ko kini. Sige ko no, suway ko no. In the name of Jesus, mausab ng imong naong. Niya, kung piyanga og ilong, in the name of Jesus, mutaas ng imong ilong. Sige. Niya, kung lagom siyag naong, in the name of Jesus, buputi ang imong naong. Niya, kung itom iyang buhok, in the name of Jesus, mo bland imong buhok. Niya, kung giuban, in the name of Jesus, mo itom ng imong buhok. Mahitabo ba? Mahitabo? Posible na mahitabo. Pero nga nung mura magdi mahitabo, ako sang inon, in the name of Jesus, mahurot ni kahalin ang slats. Ana, in the name of Jesus mga. In the name of Jesus, mawa ning akong cancer. In the name of Jesus man. Na stage 4 naman hinoon. In the name of Jesus, mahurot ni kabayad akong utang.
Mahitabo? In the name of Jesus, muundang nis pagkapalahubog ang akong bana. Nya ang bana sad moingon sad, in the name of Jesus, muhunong sa giyaw-yaw ning akong asawa. In the name of Jesus, muhunong na unta og kaadik sa cellphone kining akong mga anak. Ingon sa mga anak, in the name of Jesus, hatagan ta kog load sa wifi. Making sa maridonggo na ning Jesus. In the name of Jesus man, buhaton man niya tanan. Mo na wa gid ta kasabot tingali. Or ang atong pagsabot mabaw. In the name of Jesus, muhunong na ang gubat sa Russia o sa Ukraine na niabot na manugo sa katuig. O man muhunong. In the name of Jesus, tagaan na agianan sa among silingan, nagikural ang among agianan. Na gisiminto na ginoon, imbis barbed wire raon tato. Nya inig abot na sa panahon nga sige tag in the name of Jesus, wa mahitabo umingon ta, Ginoo, nganong wa man ko nimo pamatia. Nganong wa man ko nimo patalinghogi, kakita magidunta kag unsa kalisod ang akong kahimtang. Kahibaw magidunta ka Lord, nga sige kog simba, sige pag kog apil aning si tawagan na Alliance of Two Hearts nga vigil. Lagom na magikining akong aybag sa akong mata, kay di na ko matug. Hibaw magikang sige kog puasa, sige man ta kog kumpisal. Nganong nagkagrabe man ni akong problema, nga sige man ta kog in the name of Jesus. Kana malandungin na ninyo. Nilingay mong tupad. Ingna, muundang na tag in the name of Jesus, ha? Stilan. Bitaw na malandong sa kong mga igsoon. Kay ako na biktima, biasa ko aning panghuna-hunaa. Pagka-paralyze kis akong papa, September 1989, kaming tanang managsuon, nag-serve sa simbahan, Legion of Mary Choir. Labi nagyog ko, si Papa porting buutana, bisag latuson pang mama, di gyud mo sukol, nag-atiman among tanan, panguma, nya di man unta siya tambok, wa sad magsigi kaog tambok, na stroke naman hinoon, half body paralyzed. Nakaingon jud ko, in the name of Jesus, maayo ni akong papa. Motob therapy gyud, therapy, di pa ko mo report sa trabahuan, nagpatudlo jud ko unsaon pag therapy, basic na therapy ni papa. Ako gyud maghago therapy, unom katuig na kong therapy, wa gyud maayos papa. Sige kog ampo sa Ginoo, gahilak na kong gaampo sa Ginoo. Napun-an na hinos akong maguwang, nahog sa among pantawan, nabali ang spinal, na paralyzed naman sad noon. Naku ngano man ni Lord, in the name of Jesus, maayo akong papa na duha naman ninong kabuk paralyzed. Nya, ingon ko, aksyon ko hangyo, kay musod kong seminaryo. Ingon ko, nga akong manghod kanis miyo, ano yung niyaron din iba? Ala, pang-apply trabaho nga to. Kay ikay mo pulin ako. Atuod man, murag nadawa to siya sa barko, nakasakay maging siya to. Na kuan, pagkatapos iyang training, nadako sa kaigbayan, inutang sa tunako sa among bangko, akong gitrabahoan. Pagkahuman gis iyang training, na-paralyzed si Mio. Gitawagan ko, pagkabuntag, Merkulis akong igagaw. Dong, si Mio, di nakalihok. Mas Mio, pangutan-ana ninyo. Merkulis, awa maday dire to ating istaas to. Di nakalihok nako ana. Tulo nakabuk akong paralyzed. Nako pauli alang dir iuli lang nga riday nya kun sa mga dito mas Manila nagtraining. Unsa gani mga gastuhanan ingna lang ko. Nya ni adto dayon ko Santo Rosario kay diha man ko Land Bank, nihilak na sad ko didto. Lord, musuod kog seminaryo ang makapuli unta sa akong atiman financially sa akong mga igsuon o sa akong ginikanan. Kani untas Mio,
Nya na-paralyzed naman Hinoo ni. Tulo naman ni kabuok. Di gid ko nimo pasudlon sa seminaryo. Hilak na sa ko dito. Nya pagka Biyernes gitawagan ko, Miyerkules man to. Pagka Biyernes gitawagan ko niingon ang akong igagaw, dong si Mio naayo na, makalakaw na. Ito nag-istorya ming Mio, ingos Mio, mura jud ko gimilagruhan. Ingon din ko sa Ginoo, salamat in taon na agi usa nga in the name of Jesus nga natuman. Niabot gyud Mio ditong trabaho og 25 years hangtod ni retire. Karon niya ga-serve dinhi, ambot di ba ka na ma-paralyze og usab. Mao na siya. Nganong katong akong papa, akong igsuon, Pedro, nganong wa man katudunggan og wa man ihatag, gidungog man gito pero wa gihatag. Nganong pagampo nako sa akong manghod og nagampo sa dang akong manghod for sure gihatag man. Karon ko nakaamgo sa akong pagpamalandong niining ebanghelyo haba karon. Ako maning gibalikan. Ningon ko mao di ay kay ang ngalan nga Hesus, ang meaning anang ngalan ni Hesus, ang Ginoo nagluwas or kaluwasan. Kung mangayo ganitag butang nga tan-aw sa Ginoo dili para sa kaluwasan, di niya ihatag. Nya kung ihatag man gyud, dili ang Ginoo mo'y naghatag ana, ang yawa. Kanang pagkapari, mubiya ko sa akong opisina, sa akong trabaho, mubuwag ko sa akong uyab, din ako mudayon og minyo, mubiya ko sa akong ginikanan, mga pamilya, aron musud sa seminaryo, para ba nas kaluwasan o dili? Mo tong gihatag sa Ginoo. Pero katong pagpangayo nako, maayo si Papa, maayo si Pedro, para raman to sa akong kaugalingon, para dili ko mabugatan. Wa gihatag. Unsa man dining kaluwasan, tan-aw natong kinabuhi ni Hesus ug sa mga apostoles. Unsa man ang kaluwasan? Sa unang pagbasa, gilutos sila si Pablo, gisalikway sa mga tao. Pero nipadayon sila nga malipayon sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa laing dapit, namiya sila sa ilang dapit. Unsam din ang kaluwasan? Kaayuhan sa kalag. Number 1 gina, basta makaayo sa kalag, dili sa lawas. Mao na sila si San Pablo, andam silang mamatay, gani gipatay gid sila sa ilang lawasnong kinabuhi. Si Hesus padayon gyapog sangyaw, tulura ka tuig siging sangyaw, 33 anyos, gipatay ang iyang lawas, gibitay sa cross, okay lang. Kaya ang kaluwasan di ay para Diyos kalag. Pagpangayo na ako sa Ginoo nga maayo unta si Mio, akong manghod, aron makatrabaho, aron makadayon kog sud sa seminaryo, ningon tong Ginoo, wa man ka mangayo para sa imong kaugalingon, para mantingalin ni taga San Vicente Ferrer. Nangayo ko ani August or August 1984 o 1994. Karon unsa marong pitsaha? Unsa rong tuiga? Pila na ka tuig ang milabay? Computer 1994 niya. So mga 29 years. So doon na day plano niya kay 4 years naman ko din So may inusan tanig 4, mga 25. So doon na day plano ang Ginoo nga after 25 years sa akong pagpangayo, maanhi kog San Vicente Ferrer. Mo tong giayo ni Asmio.
pamasin nga maluwas ning taga San Vicente nga daghan-daghan sang mga buangon. Karon di ba pulos na tabuutan no? Rawa di ba pulos na tabuutan din eh. Gyutenal na pagyapoy yawanon pero gamay na lang kayo. Kay gipadaday ko diri ug maminyo ko di man magsilbi. Motong si Mio mura gi milagruhan na ayo pagka Bernes. Hadlok ni siya pag medical niya sa iyay masakpan ni akong diferensya inig medical nako in the name of Jesus. Nakapasar gi siya pag medical. Wa gi sabit. Mao na siya. So ang kaluwasan paras kalag mangayo gani kag paras imong lawas or para sa lawas makuli nga ihatag sa Ginoo. Labi na gyud makadaot sa kalag. Sama nang moingon ka, Ginoo tagaay kog kwarta aron makapausab ko aning among balay. Nana. Yawa man ko'y trabaho, mupatad ko aning swertres basin pag makaigo. Pagkaugma, daog dayon ka, 50,000. Ay, salamat Ginoo, salamat kidin taon. Makatukod na gyud kog balay nga arang-arang. Pagka humani mong tukod, nakuwangan man Ginoo, padaugan na sa kog swertres kay para na sad ni sa tiles. Ni daog na sad. Naka-tiles na pud ka. Human na imong balay, nanay tiles, Ginoo, padauga in taong kog arang-arang kay makakural ko na akong balay. Idaog na sad ka, nakakural na sad ka. Wa na'y agianan inyong silingan. Kisig hatag ni mo ato. Sugod nagyaw-yaw imo mga silingan, suko sad ka, buot mo na ko, akong nang yutang. Nag-away na mo. Nganingon ni ka Ginoo, pamatya in taong silang tanan, kay hasol kay tanan. In the name of Jesus. Diyoy ang gahatag ni mo ana ang yawa. Pinaagi pagyug sugal, pinaagi pagyud og kanang yawanon nga paagi. Nya ang tumong para sa kaugalingon. So unang requirement sa kaluwasan, grasya para sa kaayuhan sa kalag. Ikaduha, grasya para sa kaayuhan sa imong isig katao, dili sa imong kaugalingon. Muna kining atong gituko din nga mga building sa para sa simbahan, di ni para ako, para ni mga tao, para ni sa uban, para ni sa sunod nga mga generations sa inyong mga anak, mga apo o apo sa inyong mga apo. Naghimo ta ani nganong nangandoy tang mapalit ni natong yuta diri sa kilid, bisag na ay dako kayong murag babag tungod sa kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya. Nganong nangandoy lang gyapon ta basin paghihatag para gyapon na sa kalambuan sa parokya, di na para ato, di sad na para ako, para ni sa simbahan, para sa parokya ni San Vicente Ferrer. Dili lang karong tuiga hangtod sa sunod nga mga katuigan. Dako kay nagkapuslanan diha kung itugot sa Ginoo. In the name of Jesus, let us claim nga iya unta nang ihatag, no? Yung sa paghatag, pamalit ra gyud mog slat. Kana ra gyud. Usikan ko ning akong kwarta, ibaligya ko ning akong balay in the name of Jesus aron maayo manindot ang kinabuhi sa akong isig katao. Gubon ko ning akong koral nga nakapahimong pitos sa daan sa akong silingan in the name of Jesus. Aron mohayahay maluwas ang akong silingan panahon sa katalagman, kay naaon niya mga sunog di na sila maglisod og da, ug naaon niya mga atake di na maglisod og da ang akong mga silingan. Ihatag ko ning 200 square meters aron mahimong parkingan sa akong mga silingan aron di na sila magsigig parking anang karsada. Di ba? In the name of Jesus. Matuman na. Tuman na yun. Pero imong ingnon nga mutaas pontang imong kural, yung Ginoo makaluwas pa na nimo, di na nakaluwasan. So unsay ilhanan sa atong gipangayo nga para sa kaluwasan, makaayo sa kalag, dili sa lawas,
makaayo sa silingan or sa atong isig katao dili sa atong kaugalingon. Katapusan nga ilhanan nga para nis kaluwasan, makawagtang og sala, makawagtang sa imong sala. Maura ginay para sa kaugalingon nga mawagtang unta ang akong sala. Sala sa kadao, sala sa kasina sama ning mga Hudiyo karon, sala sa pagsigig pamakak, sala nining kalaway, mangayo kag kwarta, mangayog trabaho nga nindot, maka-abroad aron lang mga bit didto, aron lang magkabit-kabit kay anay kwarta, aron makaadto ana mga KTV bars, ni makasud-ong ana mga babae diha in taong gasayaw-sayaw nga kuno wa nay sinina o makukita ana kausaraman. Maunay pangayoon nimong kwarta aron makapamalit anang sakyanan unya iparking sa karsada nga wa na hinoy agianan ang silingan, di na makaluwas. Mahunong unta ng atong kadaw. Maunay Panginoon. Sige, lingay mong tupad. In the name of Jesus. Ano lang? In the name of Jesus, luwason tika. Niya mo ingon, mubaos din siyang lingi ni mo, in the name of Jesus, quits ng utang ha. Luwas yung ko na. Luwas na yun. Sige na, manindog na ta. In the name of Jesus. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong langit nung amahan, kinsa mi padala ni Jesus aron pagluwas kanato nga mausab ang atong dalan o kaluwasan. Muingon kita, amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga ang presensya ni Jesus, nga mao ang atong kamatuuran, mabatyagan pinaagi sa atong buhing pagsaksi ug panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga ang pampublikong mga opisyal, mangulo sa katawhan diha sa paaging mangayon, malinawon ug may husaon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga ang dignidad ug ang paglaom sa kinabuhi mahibalik ngadto kanila nga gipasagdan ug wala tagda sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga sila nga biktima sa pagpanglupig, sa katapusan makabaton na sa hustisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Dios among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo diha sa mapaubsanong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagun-ob kibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sacred, oh God, we want to keep us near to Thee, and make our love so like to Thine that we behold freely. Heart of Jesus here, O heart of love divine, listen to our prayer, make us know wisdom. From heaven, heart of Jesus here, oh heart of love divine, listen to our prayer, make us always done. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo aron paghandom kaniya makadugang unta sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Niya ang atong gamiton in the name of Jesus. Pasabot sa ngalan sa kaluwasan. Pero atong bantayan nga ang atong mga tumong para gyud sa kalag dili sa lawas. Niya para gyud sa atong isig katao dili para sa atong kaugalingon o para sa pagwagtang sa atong mga sala or pagminos niini. Ihatag dayon na in the name of Jesus. So salamat sa mihatag og nipalit og mga slots nato. Sige masatag ampo ani. As of yesterday, ang atong SBF DAG niabot na ang atong halin og 17,651 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. So
So ato ning i-claim in the name of Jesus nga mahurot ni kahalin ang 58,349 slots. No? Mingaw man. Ampo sa mo diya na Lord, in the name of Jesus makapalit unta kog 10 slots kada buwan. Oh, di ba? So patsabot 5,000 pesos kada buwan imong paliton. Yan nasa uban yung 5,000 pesos kada simana pagkaninduta. Bitaw mga igsoon, ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang luhod.